Hello mga cute. Duty na po ng aktor. Duty na pong roka. Ohayo gozaimasu. Okay mga cute. Pati yung Alessio. Guys ka. Hindi. Kabok. Naawan lang. Shout out sa lahat dyan. Abot na mga cute. Tabok pa doon. Okay, tabok king. Shout out sa lahat dyan. Bisag init, isno nang gapon sa init. Tabok taron mga cute. Okay, tabok king. Oras ya, 6:47. Oh yeah. Init kayo mga cute pero pati bumawa pa sapat pa. Lord. Oh pa. Somebody. Oh, tabok. King. Salamat wala kay ice dire. Anis no. Good morning, good morning. Hindi ko naos mananap. Hanggang dito lang mga kit. Bye, I love you all.